Okay, ma. So, mukat-kat ko. Oh guys, kay para sa among utan, pakatkaton ko ni mama og lubi. Pwede tigda. Way bitin eh. Ay, diyan ay mga diya. Ay, zero. Isa na. Na may hakak diya. Kaniligo ni no? Kay Basig na ilantan, tanawa. Kani, ligo ni. Kani ba? Ay, sige, sige. Kani ligo ni. Kani ligo ni. Ay, sige lang, kay hinigo na. Pangulit na ng tubo. Panggulit, panggulit, ay pamuhi. Come on. Sige. Res! Ay, res! Res! Abi ng paseret, be? Itong paseret sa bigas. Kita mo ka kung process hakan. Sala? La! Unsay kwaon? La! Oh, Unsay kwaon? Ay na lang, kahit nga na si Mamo. Ha? Hak-hak. Pila ka buok, ma? Sige, sige, wa pagkakatuha. Suway og kuan, kanang iyas og busa. Maigo ka ha. Pahibaw lang. Kanang ubos sa kuan. Mahawa diya ma, baliw ma. Ayo diya. Kanang kinaubsan ha, kanang kinaubsan. Asa man na? Dili oh. Oh, sige. Ari diri sa kuan na ayaw diri ba igo ring imo kuan. Maigo ana diya. Sige. Lord. Tabangi si Denzel Bautista, Lord. Sige, tuyok, tuyok. Pila na siya kaon sa usa ka bulig di? Pila ka buok? Pwede na hukdo nimo. Kung kaya pa. Tuyok. Ikuan dira ari diri sa ha. Ang kinaubsan man kana. Nana? Sige, tuyok pa. Pag gatos sa punuan. Gatos punuan. Ako una kay kaya ra nako taas man. Oh, kabayo. Nyara, nyara, kay akong uyogon. Nyara. Oh, lahi nga din ni Jay. Dala ka ng ubos. Kauban ani. Kung kaya nimo. Masihot da. Naalihan na mo siya aning kuan mo oh, kaning dahon. Di kay ko katuy kay nay dahon. Kay dahil nam din eh. Kay manuhol ko. Gagmay lagi ni siya. Oh, gagmay na siya kay ting-init man. Atol mas ting-init karon og ting-uwan o di ba? Dagko na. Dagko ng bunga ha. Ting-init man di. Opo. Ari diri gihapon ha. Lahi na day kayo. Di na Oy, ungol-ungol. kaduha na ni. Oh, pwede pa. Kung kaya pa sa napay hangin. Manginom tag tubig. Ay, dili na. Ugma na kay di na ko ni kuanon kan. Alamon ko ra man kuan kung karon sa ako mag Ang ubo sa ayaw ang ibabaw kay bata pa to. Ang manghod ay munang lahi na kay dako na kay ang kuan sulod. Ang tubig ani makuan ni no. Ay pwede inon ay. Pagbulit uy ay pamuhi. Uy. Hala uy. Panggunit sa punuan. Oh. Uy, asa man ka nagunit, oy. Sa kuan, sa dahon. Ay, di. Ayaw, ayaw sa dahon. Sa paluwa. Ayaw. Ay, kabayo siya rin. Ay! Kanang kauban na ubok. Ayaw sa mangkuan ha. Kanang kauban ana. Kanang ubos, permanenteng ubos. Kay sa ibabaw kuan pa na. Pila na bilin? Daghan pa? Duha na lang si kabayo. Duha na lang no. Tuyo kay gamo-gamo di magsilbi, tuyo ka. Tuyok, tuyok, tuyok. Ayaw pa ko na sari diri, ma. Dili siya angay mo ari kay gahi ni. Nya niwang biya to sari, ma. Pila na bilin, duha na lang gaw sa ana. Ari gihapon na ikuan ha Ayaw kay. ka ha. O diri isa diri. Ayaw diri kay maigo ning kuan diri. Tuyo, Ah, tuyo. Panin ko nagtanaw ni mo na. Di na ko basta-basta kat-kat ay ka. Sa una kay kugyan ko makatkat. Mukat-katay ka. Sa una, Unsa mong katkaton? Ay lubi ang ab. Unsay Oh, naliwat day ko nimo. Angos lang karon pa makakakatkat. Ay, tayo turing. Oh, puli pa. Huwag usa. Ang pagnaog nako ani, Kanang ubos, unsa man na ayaw nang kuan kay pareha na sa butay. Oh, Kauban na sa butay og lahi. Aw ambot lang. Ano kabayo sa iri? Aw kani aw kauban. Ayaw pagkuan kay mao din wa pumuyog. Kanang kauban sa butay ayaw paglahi. Oh. Ingon ko permanente. Kung dili na niya kauban, dili na siya parehag kuan. Sa kibaw, Mukupot lang ko ani ha. Ayaw kumpiyansa din sa punuan ka magkupot eh. Ha? Sa punuan pagkupot ayaw sa sanga-sanga aw palwa-palwa. Gahit man siya. Kung gahi Kay ayaw nang ano, naa may nag-ali. Nag-ali nga paluwa ba? Dili siya makuan. Maglisod ka? Nag-ali ang paluwa. Maglisod ba ka? Medyo. Kadit lang ako na igo. Last na lang ni. Wa na man ka na kauban. Noo. Pila? Ayaw lagi kuha ang kanang lahi nga butay, kasabot kag butay. Oo. Sa iyang murag tuig ba? Bra ang kana. Dito matawag bra. Kaya ang butay ba, disin kuan. Kung lahi na, dili na mao. Wa na na'y kuan o. Kana ra kinaubsan. Kauban ari ang uyog. Kari na nahagbong lang kuan man. Wa man mauyog. Nindot man kung si gamit og lubi kay makaayo sa lawas. Makaayo din sa lawas ma. Oo, iyang tuno. Makaunsa man eh. Makapa presko sa naw. Makapabata. Lugay ka matiguang. Oh, kay perti man ni sustansya. Kuan man siya man ay nag-ali. Kani ba nag-ali? Ay, tuyok lang, tuyok. Ha? Tuyok kay gituyok lang imo. Kung mangupot ko ani, Ay lagi pagkupos palwa lagi. Kapila na ka nagtuyo ka na. Kadughono. O sige. Last na ni ha. O last na lang na. Wala hangin. Na. My God. Okay na ma? Kaya pa. Ah, last na ay, gabi na. Sakto na, eh. Salamat sa Ginoo. Thank you, Lord. Ang pagnaog na sa nako ani. Salamat sa paghinay diha. Ay, kumpiyansa jud sa punuan ka magkupot. Sa punuan ka magkupot. Ay, kumpiyansa si. Ignaog ani may kuan. Diri, diri. Kanang Kung di challenging. ka agi, asa ka manaog. Oh, sige. Lord, tabangi si Bautista, Lord. Nay, humigas na ina. Sige, Kani Lord. ay kani oh, daghan na migas oh. Facility og kuan ka Kani unsa man ni? Lig-on eh? Ay, kumpiyansa lagi sa mga kuan lagi. Kung yun sa mga pagkuan ko, gunit ang PC, oh. Kari PC, gunit. Inay! Inay! Tabang, Lord. Tabangin ning unggoy nga ni Katkat, Lord. Oh, Unggoy nga ni Katkat. Ay ko. Tabang unggoy, Lord. Nagisi ko ang saya, Lord. Hala, hala, hala. Nagisi ang saya, Lord. Ala eh. Salamat. Woo! Success! Praise the Lord, success! Thank you. Nagawas akong singot ay mga Nakasuway na jud ko og Katkat. Although nakasuway ko sa una. Perti ako palihot. Nakakuha ko. Pila ka buok nakuha ma? 1, 2, 3, 4. Agay, agay, agay. Pa ako migas. Agay. Pila ka buok nakuha? 1, 2, 3, 4. Amo kay uban. Asa mang uban ana? Babangi ko hakot be. Pila ka buok? Asang uban? Imot lang. How? Agay, agay, agay. So, mainom ta og tubig ana ma. Ay, ugma So, na kay ugma. Ugma na? Wa na ko'y hangin. Ikaw lagi gipaningot imbis ako unta. Oh, tanin ko ang tanan ng mga pa. Ah, Usa, duha, tulo, pila ka buok kuha? 1, 2, 3, 4, lima. 5. Oh. Gahi masag ka itong dito babaw eh. Kaning uban wa man mauyog eh. Ha? Wa ni wa puno basta di mauyog. Di pwede mo inom karong gabi eh. Ay, kapoy na kong inabli eh. Ah, okay. Sige, sige. Thank you.